tayo mga katik-tik. Iluto ng kasular ng dala ramayo. Iluto ni Kala. Likod. Ang gikalinturam Kala. Kalinturat ako sa tagang trabaho. Ay! Nagainor, dali ramayo. Ano? Ano pagdahisan, babalik na. Hindi. Nara. Nalagay na yung mga itom-itom lang. Ano, tigawang manungan ako ng itom. Baluman ya, talagang magkumulingon. Yung kung mo pa iluton. Ako ko kayo balong. Uy. Ta. Amat lapad lah. Ano yung mataga eskit-kit? Kano ko gina? Taga ang kakit. Ano yun? Nila. Karera ang daon. Manaman. Ayaw pagbirahan niya. Ay, ayan sa pagkurati kay mabugto ng ugat. Meron na lang. Na-upload na ba itong interview sa GMA? Wala pa, i-upload na ko pag humana ni ron. Mga katik-tik, tanawa ninyo ang akong interview sa GMA sa Cebu. Nanaw mo. Hindi ko maghilot ni Wako itong ipalabas. Kanini kanin labad mo na yung ako. Lo, kay bali mayo. Sa naman ito ano. Naluto. Kapag ay. Niluto eh. Naspiyayin. No? Nakingon ko nga, dili pagbirahon. Balo. Ngitan ko.
pareha dyan silang lulo. Naingan eh. Green. Naikunot. Sa Dire ba kaniyong kanong Ay, alom. pareha silang lulo. Sa ilong, wala na. ako'y ganyan. Duot lang pa ang kuko. Ako, ikaw ko la. Mana? Ay, pag sakit-sakit lang kay dagan pa pagkataon. Maayaw kita'y magbuot sa Ginoo. Simba ko. Same, bako. Mga pangutana sa kalinga pagtaas sa electricity bill hatagan og katinawan. Dungan ta maki good vibes sa social media sensation nga Lola nga gikalingon sa tanan. Ug kapuso hang artist nga mibida sa Heartful Cafe atong makauban. Atangi sa GMA Regional TV Live alas 8 sa buntag. Good vibes ta karong buntaga mga kapuso tungod kay makauban nato. Trending ni siya nga Lola gikan sa Davao del Norte. Ubay-ubay libuan na gid siya mga subscribers ug mga followers mga kapuso tungod sa iyang talagsaon ug makalingaw nga mga gimmick. Labi na kuyog iyang apo nga si Wako. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato si Lola Wending. Maayong buntag Lola Wending. Kumusta ka karon la? Maayo man. Kanus aman mo nag kining inyong pag-vlog. Kinsa may naka-decide ani ngano nakahuna-huna man mo nga mag-vlog kanus amo nagsugod ini. Nagsugod mi atong pagkuan Marsyo man itong pag-COVID. Kani siya ka nagtrabaho man sa kuan Davao o sa call center. Uli diri ka. Matay man po itong akong anak. Di naman makabalik. Di ingon siya nga. Dito mi sa pantyong kaya na may lubong diri sa giya sa yuta na mo. Ingon siya nga lamag. Kuan ta, mag-live ta. O mag-vlog ta. Onda ingon ko nga. Inaano siya kapuslan ng vlog. Di man ta makakwarta. Maayon ning mamuinit. O maes kay makapalit. Gatag ginamos. Sige lang kay. Pas hindi ay. Pamasin naman ni ato. Kumusta ang kinabuhi isip vlogger Lola Wending? Mura magnaanay sunguan. Maayo man. Mag-vlog kay daghan man magpa-picture. Bisag ta kaila atom nang gisakay og auto. Manaog man kay to aras Lola Wending. Isa man yung kaila man ako nga ko kaila. Sikat na day kayo la, biliba. Pila ka mo imong apo la? 23 ra. 23. Si Wako, of course, usama ni sa imong kauban gyud nga vlogger. Hi Wako. Bye. Kumusta? Pila edad nimo? 10. 10? Ngano magsige man muglalis ni Lola Wending Wako? Kalimuto man magsugo. Lola Wending, hinugo day pod kayo la ko no? Dili ay kay masugoon pagbomba kay manhugas na kong plato. Maingon, di masungot na ba? Nyaway mga sulod ang magagalon. Inigmataan na nila, manlargo na panlakawa na og lipat ka. Naasa man yung pangita alayo man. Mo na, tingbo na ko, ingkog unya ra ka inig ulit ka piangan ka ka. Pila to edad nimo karon day Lola Wending? 77. 77. Pero unsa man maingon biya ka sa imong mga vlogs nga mamatay kas konsumisyon kang Wako. Mamatay siguro sa konsumisyon pero ako naman adan-adanon ka ba sa inyo na mamatay no ako tinuod. La, kumusta ang COVID ya sa inyo la? Kay doon na kay vlog adto nga murag naglagot na gyud ka ining COVID no? Katong, lagi ko makalakaw. Nya,
Nakatong lockdown nga dili bisag maadto sa Maniki dili dihay tigula nga nakahatagan man og size meal ingon ra la unsa may imo gi-interview man siya unsa may imo gibati lang nahatagan man kaing ana sa pan jag nalipay ako dong sa COVID kani wala pa ning COVID di ko kadawat aning kwartaha kanang hinaot punta na dili mawa ning COVID ing kalami baya puspusan hina na kay nalipay. Kung doon na kay mensahe kay Wako, Lola Wending, unsa imong gustong isulti kay Wako? Ako isulti nimo ako di na ka magpabadlong kay aron mo taas-taas sa kinabuhi. Mulakbit lang ko gamay Lola Wending bi kay naglalis man mong Wako ani kinsa to na una ang manok ug ang itlog. Manok. Nagkasinabot na mo kinsa gyud manok ba gyud itlog? Itlog. Di manok ka na una, kay di man mo itlog o gawin manok. Agi ka naman no. Itlog. Oh. Sa katapusan na lang lastly, doon na makay gusto ipahatag, ipaambit nga mensahe sa mga kabatanunan karon sa imong mga followers, mga subscribers, Lola Wending. Amping sila, manlakaw, may apoy kuhan sila, kay aron dili sila madutlan aning COVID. Alright, daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntagan. Nalingaw mi sa inyong presensya mga kapuso, si Wako, ug of course, ang ilado na gyud kaayo nga social media sensation gikan sa Davao del Norte, si Lola Wending. Salamat Lola Wending. Thank you Lola Wako.